Suportado ni Governor Corazon Malanyaon ang gisugyot nga massive solar farm project sa Davao Oriental nga gilaumang makahatag og bastante ug baratong supply sa kuryente. Nagtuo si Governor Malanyaon nga kung mahimpit ng proyekto dili na magkaproblema sa brownout. Makaagni sab kini og mga investors nga mamuhunan sa Davao Oriental ug aron paspas ang paglambo sa ekonomiya sa probinsya. Gikatakda na ang signing sa Memorandum of Agreement aron masugdan ang proyekto nga itukod sa 40 hectare nga luna sa Banay-Banay, Davao Oriental. Ug aduna kini load capacity hangtod 50 megawatts nga kuryente. Ang Yiyong Marine Holdings ang mutukod sa solar farm nga naninguha sab sa renewable energy development sa probinsya. Kung sugdan na ang proyekto, makatag kini og daghang trabaho ug masuportahan ang local government revenue ug labaw sa tanan nga matun-an ang teknolohiya aron mamahimo sab kini sa ubang lugar nga nagpit-o sa supply sa kuryente. Apil sa mga expertise sa Yiyong Marine Holdings ang rooftop solar panel installations ug ang provincial government buildings ang posibleng buena mano niini. Sama sa provincial capital, Davao Oriental Provincial Medical Center, Subangan Museum ug Davao Oriental State University. Duha ka tuig ang gikinahanglan aron makumpleto ang tanang clearances ug permits, site construction o component installation ay masugdan ang operasyon sa solar farm project. Advokasya sab sa Yiyong Marine Holdings ang paggamit sa electric power battery units isip alternatibong source sa kuryente samtang nagpaabot ang mga konsumante sa full operation sa solar farm. Maghanyag ang grupo og mga ekipo ug battery aron makahatag og supply sa kuryente direkta ngadto sa panimalay sa mga residente. Bisan pa man nga bagong player sa energy industry sa Davao Oriental ang Yiyong Marine Holdings, gipaningkamutan nila nga masinati sa katawhan ang tinuod nga serbisyo. May pasalig sab sila nga mutanyag og lower rates kung ubos nga singil sa kuryente sa mga konsumante. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.